What's up mga tol? Nanapod da. Ni Ana pud da. Karon, atong istoryahan karon ay intro data. Welcome to my vlog. Welcome mga tol. Banla TV here. Maayong gabi ide sa inyong tanan diha. Nga nagtan-aw. Gabi ira ta maka-vlog ani kay nagtrabaho tag buntag. Kani karon ang atong istoryahan karon kay nganong dili ka kauyab. Mo na itong istoryahan og hatagan tabog tips para makauyab mo. Wow naman! Ug unsaon pagdiskarte. Itago ako pero sa diskarte ra ta magdaog ana. Kana mga gwapo. Medyo kung natin diskarte lamang tagamay. Paano masabi? Wala tay itsura pero naman tay istorya. Mo na kaya sugdan na nato para makauyab na mo. Uy, daanam day mo. Sugdan na din nato. Kay barag gusto na gid mo makauyab ba. Karon, mango din ako nas taas. Silipod lang tagamay kay makitan. Sapaw pasigma agawan taog kuan ba anang eksena ba isud na baguhay pa biyata baguhan pa ta tips lang nako atong istoryahan nun kay tungod sa nganong di ka kauyab ana ra na di makakauyab kay tungod man kay basig dili ka kasulti putla na ng manggas ay putla na ng huy. Di tao. Kung di ka kauyab, putla na lang nangka sa inyong punua sa inyong balay. Putla na lang nangka. Basig maoray na nagpapilit sa inyong baba. Na dili mo makasulti. Bantog di mo kauyab. Ano ra manggod na? Ang bae manggod. Ikaw na isulti na niyo. Ang bae. Ano na siya? Mahulat naging gyud nga diskartean ninyo. Diskartean ba? Magulat ra siya nga may istorya mo. Labi mailan mo gud nga tips na ako sa inyo nga mailan ninyo nga karang nakagusto ang babae sa inyo. Kana tips na ako sa inyo nga kana siya kung nakagusto gyud na sa inyo tutukan na nimo. Tips na ako tutukan na ninyo. Nakaw na tutukan na ninyo. Tutukan naman nagmaayo. Ano tutok? Nilabay si mama. Bitaw, tutukan na ninyo. May ilan mo na ninyo ito. Tutok pa lang ninyo. Ilan na ninyo kung nakagusto bisa sa imo ha o wala ba. Sa pagtutok ini mo gani, pagtutok nimo siya nga murag mulihay siya gamay sa imong mata. Kunin mo tutok siya sa imo ha. Kanang mo tutok siya sa imo ha. Murag nakaunaw na siya nga. Ano mo tutok niya sa ako ha? Ano mo tutok niya sa ako ano ba? Ano mo tutok niya siya? Bisig nakagusto sa ako ha. Kana chance na nimo. Kay mag-unaw na man siya ginana kung mo tutok siya. Pero ang inyo po na pag mangutana po siya nganong kaya ang isa mo kababae gud basta tutukan nimo mayo basta di ka maulaw tutukan na nimo yung mangutana man siya nganong mututok man ka sa ako or mangutana na sa imong amigo nganong mututok ka sa iya ha mina kana siya lagi ba mututok niya sa ako ana na siya mo na chance na nimo ingno na nimo na siya nga bisag ang imong amigo ingno nimo nga itutok mo kung ana niya god kay nagagusto mo kung ana niya ana ba medyo gara ra pero dala tinuod dala tinuod ba ano di mo diskarte kana nga time mora na kang nakatirag 3 na sa basketball tirag 3 kay plus points naman na. Plus points ba nga. Uy, gusto din siya sa ako. Ano? Ang na. Tapos, ang segunda po nga tips na sa inyo. Pagka
mulabay gani sa tungod gyud sa inyo. Tan tutoki ra gyud og smiley ra gyud. Smiley na medyo kanang murag wala ra pud sa iya ba, ay murag wala ra pud sa imo ba nga nakagusto ka. Pero siya pag mo smile po ganina siya naulan lang dayon kay wala na chance ni mo isulti ayaw mo sulti gyud ay gyud ko ulaw muduol ka siya ha muduol ka siya ay gyud ko ulaw uno na argud nga kani ang ako ang istorya ron gara-gara ra murag barkada ni mo ana murag barkada ni mo nga istoryahan na nimo na medyo gara-gara pero dala tinuod ana argud na pero ayaw gani ka ulaw ana ra na simple na kayo na simple na kayo na tapos tips 2 na to tips 2 na to ang 3 ana medyo ang akong ikuan sa inyo ha medyo gamay-gamay ra ni mabot ra tawag si 5 tips 5 ra ta kay medyo dagan-dagan ba ta pero at tagar mo na gamay kay kasi makasundog din mo sa ako gara-gara na ito pero ano to tips 2 okay na to makaliok-liok yung mukha sa ginagmay tapos makatabang-tabang na po sa imo ang pangkatulo kana siya pag mo tanaw na po kadunggikan sa pagtanaw no gikan sa pagtanaw tapos mulihay ang sunod nimo nga action tips 3 na ako nimo kay kanang paglihay tapos pag sunod na pod sunod na pod adlaw pag sunod na pod adlaw tutoki ka man siya tutoki ra kig maayo tanan oras pag magkita mo tutoki ra siya na medyo nga dili sa ingon nga gusto ka mo patay ayaw kanang tutok nga unaw po nimo nga kani siya gwapa kani siya nakagusto ko ani niya kani siya yummy siya nice ya anda ba pero kana na mga istorya medyo pag mutanaw pa siya sa imong mata medyo makabasa mo na siya ay gusto gid sa ako ana pero pagasunod ana nga time nga kana second kana first action man no kay tutok mo ka karong tips number 3 na kana pag time gani one time gani nga gitutukan ni siya tutukan mo siya tapos may istorya siya murag ni istorya na siya sa imo kana ayaw pagpakita siya kanang naka-istorya na mo kwenta-kwentuhan mo kung taga-asa siya kung unsa iyang gusto kung unsa iyang type ana good istorya siya tapos ayaw din pagpakita og mga isang adlaw kundi duha sorry isang adlaw kundi duha di ba mangita lagi na sa imo mo na one pod kanang sinyalis po ba o sana sa mana ay mamatay basa sinyalis mo na siya nga kanang marag signal ba nga kanang nakagusto siya sa imo kay gipangita ang kaniya ngita siya asa dito siya pero ayaw gyud pag kanang ang basa ayaw gyud pagpaminaw kung imong barkada ang moingon nga bay nangita to siya ayaw gyud kaya mga barkada bulaos kay mga barkada ayaw gyud chill lang ayaw gyud mo na to ayaw pakita og duha ka adlaw hindi isang adlaw mo na tips 3 ang tips 4 gula siya
medyo gara-gara siya, gara-gara inana. Kung kapahagi kayo nimo, ay naunsa naman tama ka, gwapan magikat, tas nawala ray ko og mga 2 ka adlaw or isa. Ana ba? Nawa ka. Hindi ka to na time narong nawa ka. Pagkaugma mag-istoryahan mo. Pag-istorya ninyo, ino na mo din na kagahapon ba? Kaglain mo paminaw na ako. Mukhang murag ang akong paminaw na ako. Naglain jud garang kagahapon ba? Nga man siya ngano man. Bandog din nawala day ka kay naglain imong lawas. Ano ko? Ano din ka? Oh, naglain akong lawas kay lain naman ang paminaw na ako. Mura na mo ko naigugma nimo. Ano ba? Medyo agra-gara dala-dala gara-gara ba, pero pag mo siya nga unsa naman taong ka, ay unsa naman taong ka, na nabuang naman ka. Ano? Oh, nabuang ko. Nabuang mo ito. Sahog ka atubang. Good. Tapos medyo kanba lang ba, chill na isasriyay. Garay lang good. Tips 5 na tips 5, gara-gara. Ang tips 4 ba ito? Tips 4. Ang tips 5, tips na ako 5. Tips 5 na ako. Okay. Kana nga time, mabuhat na nimo kundi na isaan na dili na mabuhat or duha. Sa tips 5 na dito. So, ang tips 5. Sulti din siya nga. Nan aday ko iso kasulti nimo dai kung pwede ba. Kung pwede ba nimo ma-accept. Basig dili nimo ma-accept dai kay laing ikay niyang isulti sa imo kay masuko puga. Ano siya? Asa di ay? Kundi mingo siya kabalo nako ana ba? Pero dili pa siya makasulti karmi siya kabalo nako ana. Inani man na ayo gi siya pasulti inagid niya. Hatot na igugma na magug ko nimo. Sao naman na nako ni. Lain po kayo kung itigam-tigam na ako ni. Basig masakit ko ani. Kay kung mawala ka ay kung dili ka na makitan, maglain na magidang paminaw. Ana pagsulti ba. Tapos kung dili gid siya, kumingon siya nga dili biya ikaw ang gusto. Maana siya. Ami og ka nga. Ay, mga depod. Pero magulat ko kung bisig maabot rin na yung time. Ano ba? Bisig maabot rin yung time nga baga gusto ka sa ako. Sagdi ragod ko nga alagaan ta ka. Sagdi ragod ko nga ampingan ta ka. Sagdi ragod ko nga igugmaon ka. Inana taga ka love. Bahala, dili ako yung gusto. Kana. Pero paabot raw ka ng mga paabot raw mga 2 ka semana. Pag 2 ka semana nga dili na gud. Ay na pagdahom. Awa na may pag magpuyo. Yung na rin. Giatay. Yun na. Giatay. Lentik na gugma. Wa na mao. Hilak na lang ka. Ano mao. Pero maora to. Maora bitaw to. Ay, basta nakatuon na mo kung saan ang mga diskarte jud kay para makauya. Sigurado makauya do ato. Makayo mo lang mo atog 1, 2 or 3. Dag-upat, bisag 5. Hantol maabot kag pangkaunom. Hindi tao, sa discarter mo na magdaog. Basta masulti lang ka. Discarter ka na magdaog. Kita dili mataas sa ingon nga isoy. Pero naman tayo discarte. Kaya lupig ang gwapo sa ato. Kaya marami tao to. Okay. Salamat pala sa panonood at salamat sa tanan sa nagsuporta sa ako adiri. Salamat tanan sa nagsuporta, salamat sa tanan sa nagtanaw diri. Sa ako salamat sa tanan ug usa pa. Shout out nga pala sa
mga amigo po na po nako nga sige tanaw sa ako sig suporta nga si ang una na ako kay ang talagang suportado talaga si Francis Magliari, si Dodong Felipe, si Dodong nga Pilones, Boss Boke at Boss Arnelia. Og shoutout pod kang shoutout nga pala sa pangalawang nag-comment sa video ko, nag-comment sa video ko. Mariel TV. Shoutout. Og kang shoutout nga pala sa jowa ko na pinakagwapa. Kang Mayla Talabok. Shoutout. Og salamat po sa pagsuporta sa tanan. Tara, mga tol. Peace out. Goodbye. At don't forget to subscribe. And kung naaragad tugmayo nga akong magipangtambag sa inyo, sigurado makauyab na mo. Bye-bye.